Kasuro ko rin akong dugo ay. Kapag ito binikinapuri ka, ay, may pambatapos sa laan tanan. Kada adlaw na lang, sus, way laing. Kasaba, diri, kasaba dito. Sa asa lang kasaba. Huh, alam nga. Ikaw makumuwi. May galing may kakita. Ulo. Patay babay. Sus, grabe si Kiar, babayan na. Timing gini ba kay? Kamera doha dre. Oh no. Wagi tao. Padung mas mangga. Ulo. Delikado gini yang gibuhat. Kani, problemado juga ni bayana. Oh, patay. Musa ka sa mangga. Maghikog siguro ni bayana. Kinahanglan ako gini sa matabangan kay di ko gusto nga makakita ba. Nga, naay babae nga maghikog. Ba? Goodbye, Philippines! Goodbye, world! Oy, ma'am! Ayaw lang, ma'am! Ayaw! Kanaw, ma'am! Kanaw! Sus! Mama, bin mo, ma'am. Bati ka na yung plano, ma'am. Plano. Likado kini mo gibuhat, ma'am. Abi mo, ma'am. Ha? Paminaw og taro, ma'am. Ako na ako'y tambag ni mo. Kay tanang problema, ma'am, na ay solusyon. Para ako, ma'am, problemado kay ko, ma'am. Pero gikaya na ko ang tanan. Kana, ma'am, dili gyud na maong solusyon nga na kay problema, musa ka sa mangga, nya iksakan mo mangga. Paliron ka sa hangin, mataka ka, mabalik-balik ka, mag-among-among na kasi mong pamilya, matag mamatay ka largo. Kaya ginama mo pa yung naong nga. Musabot ka bati ang imong dagway, ma'am. Kasi problema ni mo. Di, ma'am. Ako, ma'am, no, nakita di ka, ma'am. Naglakaw ka, problemado kay ka, ipadong ka sa mangga. Muna ako, ma'am, wa ako magduduha, ma'am, kay gusto ko makatabang isip ka tao nga ba kay sus ko makita di ka, ma'am, nga sus, ana nga, natagda ka nga na, sus, maulag, ma'am. Tangganan man ko ni mo. Abi, dili, gusto ma'am makakita, baka na ay maghigog. Magkikog. Kasi magkikog. Ikaw, ma'am. Ako? Oo. Sir, ano maghikog ako mahuman and tawag ko problema. Siguro, na ako'y kalagot, na ako'y kasuko, na ako'y kaliupos, anak, mga kikiki. Pero, wala magpapagano, magpakamatay. Uy, kung magpakamatay man ko, wala, bukuha naman, di ko mamatay. Ari, angon pa ko, sir, niya. Once maangon ko, wala, inig kahog na ko, mamatay ko, largo niya. Maangon na ko, patay ko, maangon ko. Sama to kasak ko si mama, magyaw-yaw po si papa. Sama sa kaugtas na ko. Sir, ano may problema ni mo nga no? Ako pa rin mo no? Pagka marites lang yun mo. Wala ko lang ko ni mo hilap ti diya nga. Ang akin pa mo sakar ko diya nga. Magpahayahay raman ta ko di anak kay di ko ganahan dari sa pagkay gamay kay hangin gusto ko dire kay daghan kayo og hangin bakit syempre ana man ang kahoy pag ana hangin naman ako ipangita sir. Oy, unsa may problema nga mo man tang kong gilabtan oy. Nasipyat ko, ma'am. Nagtuo magugumam nga ka ng udah, magpakamatay gito si mama. Sayang kay mo itsura, ma'am. Oh, mo gani. Sayang dire kayo wala. Unsa? Susuwa ko plano na magpakamatay. Ang problema nimo sulod ikaw pagka chismoso lang gid nimo. Ay kung paulit na lang ka nga to sir kay mo tiwas pag higda des babaw. Kita round ha, ma'am. Oo, nya kita ran duha. Pwede atong sa umon.